Number 4 nga jersey ang gigupit ni Inday Rilin karon. Ang kaning bataa buotan kay ni unya kugihan pagyud, unya gwapa pagyud. May ni bataa kay kusog kay mutabang sa iyang mga ginikanan kung unsay trabaho sa iyang mga ginikanan mo apil gid siya trabaho. Maayo ni bataa kay matinabangan gid sa ginikanan. Ug kaning iyang amahan naman ang tagatahi sa ilang gigupit nga mga jersey, mga kasibuhol kung naa may ipatahi diri mo magpatahi sa Lapu-Lapu City. Number 5 na po na jersey ang gigupit ni Inday, mao na po ni ang isusunod sa iyang amahan para tahion para mabuo na siya nga jersey. Ug kaning bata mga kasibuhol na adi ay siyang dugo na hap, mahibaw aron niya sa bandang dulo ng video kung unsay hap ni siya. Gwapa ni siya mga kasibuhol. Kanipod si Rinalyn mga kasibuhol, ang manghod ni Inday buutan gihapon ning bataa taas pa. Ang kani si Rinalyn mga kasibuhol murag liwat ni nako kay kung unsa kabaho ang akong ilok mausad kabaho ang iyang ilok. Stop it. Get some help. Joke ra to mga kasibuhol ha, base mo tuo mo. Buotan gihapon ni matinabangon gihapon ni siyang amahan. Mao ni ang iyang tinuod nga hitsura mga kasibuhol. Gwapahon gihapon ni. Ug kani naman si Mary mga kasibuhol. Buotan gihapon ni si Mary na pagkabata mga kasibuhol. Og bago ang tanan ako sa ipahibaw ninyo kung unsang klaseng hap ni sila, unsay dugong hap ni sila. Hap Cebuano, hap Boholano ni sila mga kasibuhol. Stop it. Get some help.